Salamat sa isda. Salamat Ginoo. Thank you Lord. Mga thank you mga kay Living the Good Life mga Awilin Gentry mga yung battery ug sa makina mga nagamit nato. Salamat kayo. Thank you Lord. Salamat sa inyo mga sa mga viewers, subscribers. Salamat sa tanan. Pukot ay. Ay na. Ihinay sa ato bubot-bubot. Kaya nakabalik ka na. Kaya pa. Dapat ispat sa pun. Dapat ispat sa pun mga. Salamat sa viewers. Subscribe sa kami.